Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ako nalipay nga daghana or ubay-ubay ng mga Bisaya ug mga Pilipino nga minunot nining ato ang sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Kini usa ka malambuon nga timaan nga kita di ay mga Bisaya o mga Pinoy pwedeng maghiusa sa laing mga bahin sama niining magpakig-ambit sa mga pangutana o tubag. Nining higayuna, akong tagaan og pagtagad ang dason o follow-up ni dason nga pangutana ni Melissa nga gikan sa Bluff area. Sa mahinumduman, si Melissa mao ang nagpahuwam og salapi sa iyahang suod nga higala. O katong iyang suod nga higala nagtukod og kumpanya o korporasyon. Unya nangutana siya, iya na bang magukod? Iya bang magukod? Aduna kitay tambag niya na apan kinahanglan usab nga adunay eksakto o tukmang mga impormasyon nga iyang ihulip dito sa kakuwangan sa iyahang gipangutana sama sa amount o kantidad nga iyang gipahuwam ug uban pa. Nining higayon na ang iyang pangutana lain na pod. Medyo sikbit gihapon, sumpay gihapon didto sa iyahang unang pangutana. Ang iyang pangutana nag-ingon, attorney, nganong kinahanglanon pa man ang pagtudlo o giingon nimo nga liquidator? Sa ato ng mahinumduman, ang liquidator mao ang usa sa mga elemento nga kasugdan ang liquidation process. Ang liquidation process aron atong mahinumduman mao ang paggukod. Kung imong gukuron ang korporasyon, imo kining paihagon sama sa alkansiya. Usa niya na sa mga hinungdan nga adunay utang nimo, adunay tulubagon nimo ang usa ka kumpanya. Adunay kontrata nga wa niya tumana sama ng mga utang. O ang utang ning due na, ning lapso na. Ug sa dihang imong gipaningil, wala nakatagda. Pasabot wa na ikabayad. So muna kinahanglan nga duna gyoy demand na statutory demand. Pero ang pangutana dili mahitungod ana. Kung dili mahitungod sa nganong kinahanglan man mag-appoint og liquidator. Ang liquidator og ato gini siyang istriktohon sa Binisaya, no? Mura ni siya og mangungungkag mangguguba. Siya mo'y mangguba, siya mo'y mugukod ngadto sa kumpanya nga utangan nimo. Kay ngano man kinahanglanon man ning mugukod? Timan kini nga ang kumpanya sa dihang duna nay tulubagon, ang kalab-ana ni anang mahitabo ila na nang ipangitsa ang ilang mga assets, ilang mga kabtangan. Pinaagi sa kontrata, ila na nang ipanghatag dito sa lain-laing tao o bisan kinsa na lang. O ang liquidator mo ay mogukod niya to. Dunay gahom ang liquidator pag reverse o pag invalidate niya itong mga gibayad nga palit og sapatos nga $50,000, gipayran tong kagang-kagangon nga sakyanan atong usa ka tawo nga mailhe nga pila to sa $1,000,000 mga binuang mga transfer of funds, mga para lang maitsa
Wa na takibaw og asa na to gipangitsa. Basta dunay anomalya. Karon ang katuyuan nga dunay liquidator aron paggukod nining klasehas anomalya nga gibuhat sa korporasyon o kumpanya aron malikayan ang tulubagon diha nimo, Melissa. Maunay tubag o kinauyukan nga tubag sa imong pangutana. Di na ko mo hatag og kahulugan og unsa ng liquidator, unsay qualification niya kay wa na klarong qualification sa balaod. Doon ay mga eksperto lamang ni ana, kalabanan mga abogado. Doon na po yung mga accountants ni ana nga nagserbisyo sa mga kumpanya o unsaon paggukod ng mga salapi o mga kaptangan nga gipang-itsa dito sa kural. Gipang-itsa sa bintana. Gipang-sao ra dito sa mga yamok-mok nga nilalang. No? Mamanay katawan na ni liquidation process. Kay manggukod ka man itong mga gipang transaksyon sa usa ka korporasyon. Nga usahay po, nagbuhat ka po laglaing korporasyon, gisaw-saw ra ang sapi. No? Usaw na siya pag-trace, di man naging lisod kayo. Pankinahanglan lang alisto o update ang liquidator nga mupadagan sa imong interest, mugukod alang sa ilahang tulubagon diha kanimo. Ako nang hinaot, Melissa, nga doon ako'y nahatag kanimong kahayag ni ining imong gipangutana kanako o tagsaon kining pangutanahan nga nagsumpay-sumpay. Sige lang gihapon. Ug doon na pagyoy nahabilin nga mga lahap o mga lubog nga konsepto o mga gumunhap mahitungod ining mga butanga kay nahibaw man ko nga komplikado man ning pagpadagan sa korporasyon o nga kumpanya. So ayaw gihapon og pagpanuko sa palusot niya ning imong pangutana. Ihog na sa atong Dropbox, sa atong website, o ako gihapon ng ukayon. Aron malugdang gihapon ng mga subak diha sa ato ang mga gisambog nga tubag. Daghang salamat, daghan usang salamat sa mga nagsunod nining ato ang sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Daghang salamat sa inyong pagnunot o kini ang inyong abogado ug manlalaban sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand ug sa laing-laing suok sa kalibutan. Si Paul Alforque moingon, daghang salamat ug nunti gihapon ang atong sunod nga mga yugto sa ato ang sayranan sa mga sayranan alang sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Daghang salamat.